guys, plaster na ba tanan? Okay, ganda. Fix na to, focus. Okay, good. So, di na mag-move yung focus. So, okay. Salamat. Good afternoon sa inyo tanan. So, nari ko yung mga ginapanghimo karon mga panahon na medyo para sa akong career. So, dili para sa YouTube career, actually personal career. So, kanya akong daily diary usahay. So, mo ni akong gina-mention through I think gikan pa pagsugod is na ako'y ginahimo karon. So, unta ma-successful ko, and in case ma-successful ko, I will present these videos nga nasa cloud nasa server sa YouTube. Just proud ko nga mo ni ako mga preparations nga gihimo para pag, di ba, para sa akong future nga career sa unta ma-feature siya nga naa diri sa YouTube. So, mao na siya. Paano magod kita tanan namtay ginahimo nga mga career para sa tong kaugalingon. So, dili lang ingon nga sa YouTube lang or sa lang game mo ta og mga atay mga business plans, naputay na ta career plans, trainings minana. So, himo na to na as backup just in case things don't turn right, di ba? Basin pag-abot sa selection nimo sa road is either you turn right, you turn left, or you walk straight straight ahead. So this way, that way, and the other way. So, okay. Excuse me. Nakoy gamay nga ubo karong panahon na. So, wait, ato saan silang i-mute. And, marag delete. Hindi na ko sila ma-mute. Okay, so, swipe. May mga chat sa kuha. So, swipe. And, swipe. So, malagi na, gaubo pug ko. Di kay ko ka-edit. Di kay ko ka-bilar. If mag-bilar pug ko, musamot akong ubo. So, narabata sa COVID karong panahon na. Pero actually, dili ni tanan ako, dili siya years sa sinyali sa COVID is ang ubo na ko is almost 3 days na. Almost lang 3 days. Pila ko ang clog sa akong ilong is almost ga-clog na. Almost 3 days na. Ako ang ubo na ubo siya karon lang. So, first days akong ubo karon and wala ko hilanat. So, I hope so, wala ko hilanat. And, mao na siya. So, tanan ako, layer siya sa COVID. Okay, then, isa pa sad, ako ang exposure. Ate! Please, ate! Di ba ipatulog man ka, ate? So, moto. Sorry, may disturb ang mga bata na magod sa pikas. So, you know na, raw benero. So, been gloomy these days. Di ko makalakaw, di ko galakaw, and kamot ko nga unta. Dili ko expose sa stress or sa kakapoy. So, nag-leave ko. And, okay man, better naman siya. Pati akong sipon, better siya. So, karon ako lang i-discuss sa inyo is regarding sa atong mga ginatawag nga bago nga app karon, kana bitawng face app. So, nalingaw man siguro tanan, di ba? Security about face app. So, akong i-con sa inyo is about security sa face app and security sa more on applications na to. Internet security, software security, and whatever security, internet security, cellphone security, and kung saan galing na is you are at risk. You are at risk. Ang ginaingon sa inyo is ginatawag nila face app is a Russian application. So, yung history is gikan sa Russia, which is ang nakakita kong interview sa US is nanay mga ga-against about sa face app, or if dili man galing ga-against is kahatag sila og warning. Okay. akong ginaingon sa inyo is first nga grabe nga collection
sa ato ang personal nga kuan is atong MySpace and Friendster. So ato nga time MySpace, Friendster, Yahoo pang sikat is Yahoo Mail, Yahoo Messenger is grabe to. Excuse me. Napatay ginatawag na to nga security sa security breach sa una nga through mail lang. Grabe ang mga viruses na to. So actually ang virus daghan klase. Natay virus nga mo hack, I mean makasulod sila sa imong data and imong data ilang i-hack ilahada yung ransom. Ang tawagan nila is mga ransomware. Is ilock nila ang imong PC and ayan nimo na ma-open ang imong PC, ang imong data, mo bayad ka sa ila. Is gakahitabo na, okay? So karon ang warning nila regarding sa FaceApp is mukuha ko na og data, facial data nimo and your personal data of course. Tungod kay mukuha siya og data gikan pod sa imong phone, di ba? Which is ginahimo na sa tanan almost all app nga American made, Google and Facebook. So if naatay security breach siya ato ginatawag ka na karong FaceApp, labi na ang Instagram, Twitter, Facebook mas grabe. And Facebook I think murag iyahan na ang Instagram karon, under na sa ilaha. So if dili lang ko if sakto lang ko, so under na sa ilaha karon. Nganong mahadlok man ang Amerika ana? Nganong mahadlok sila? Or nganong mahadlok man? Nganong daghan ginapang kuan nga warning ana sa FaceApp? Literally ang FaceApp is mo generate siya. Actually murag program ra na ang FaceApp nga mo generate siya og mga possible output kung babae ka or lalaki ka or tigulang ka or bata ka. Which is okay. Gakahimo na siya permente sa ginatawag na to nga photo editing, Adobe Photoshop, Lightroom. Kakahimo na siya. Pero if na mo generate anak nga I mean bright nga tao, mo generate siya automatic siya generation na mga ginatawag na to nga default. Di mo siya perfect. Kung makita nga na siya mga lapses sa iyo pag-edit. Which is dili mo na siya gina-edit manually. Gina-edit na siya through server, gina-return nila sa imo kung unsa magaling ang nasa lang server. Ang gina-match nila imong facial imong appearance kung unsa ka, either naka sideways ka, gina-judge na silang server ana sideways ka, either gahangad ka or something ana ka, kung sa mo bagay and gina-quality check siguro gyapon na silang server is pagtanaw nga nan matching pak balik mangita na pug line option, which is algorithm na siya sa program. And kinahanglan siya database, diba? Which is ang sa akong nabalan isang database gyapon niya is nara gyapon under sa Google. So kasi gunit Amerika gyapon. China tanaw nako dili kayo kusog ang ilang Facebook tungod kay di sila gusto makuhaan sila ilang mga citizen makuhaan og pattern kung unsa ilang dagway. Dako kay nga data. Mostly example mga tao nga wa ka nakaila pero makita nimo dito encryption, naka-encrypted na yung mga image. Ang hadlok mangud sa FaceApp is na mga possibility nga ang yang encryption ana is dili siya garan through encryption. Garan siya through quality checking sa imong image. So basically makita gyud siya imong image. Dili siya by program. Kay ang encryption man god is by color, by per pixel, and basta mag-explain ko na sunod kung diyon sa nganong ma-encrypted ang ato ang image. So dili makita ang image. Ang makita lang dito is puro lang symbols, numbers. Bala na nga assembly language ana kung saan na niya. Pero kung ingon sa inyo is ginana siya. Naghimo sila og new pattern of communication from 01001. So gahimo sila og mga nga pattern. So bahala na. Labo na TikTok is gamove gid ka. So basically all frames sa imong dagway is may muan kag 3D version. Sureness. So ako lang ingon is tanan na risk. Security
kung sa gina-offer nga security sa Facebook ang kung unsa-unsa pa magaling na nata sa risk tanan. And not only kita, kung dili ang tibuok kalibutan nga gagamit ana, which is naagya pa positive way, na yung mga positive nga itong makuha, na po yung mga negative when it comes to makuha siya, mabutang siya in the wrong hands. And we will wait for that. It is like virus nga karon ni gawas nga grabe kayo makadala sa mga tao, di ba? Mabutang nga panahon. And imagine if AI may makakuha sa mga identity. AI, artificial intelligence, and kung saan na niya pag-process. And kung kinsay tao, mahimulo sana. Imagine that. And let me tell you, America ang pinakadaghan nga database sana. Of course. Pero, syempre, private company man na, di ba? Wata kabalo kung silang condition about the government. I'm not accusing. Pero magstorya na po ta sunod, and datagan gid ako ni og sumpay nga topic. Bye.